Maayong buntag mga igsoon. Kinsabay na bless o gusto pa nga ma-bless karong buntaga. No, kung ikaw na manindog ta, let us pray. Hallelujah. Ginoo, daghang salamat ning kabuntagon, Lord God. Salamat Ginoo sa pribilehiyo, Lord, nga mahimo ming makapaminaw, mahimo ming matudluan, Ginoo, mahimo ming makorek, Lord. O Ginoo, mahimo ming magkat-on pa diha kanimo pinaagi sa among mga pag-ampo sa among mga kinabuhi, Ginoo. Salamat, Lord. We dedicate to you our lives today, Ginoo. In Jesus name. Amen. Amen. No, okay ra ba nga ako ang magtindog dinhi sa inyong atubangan karon? Oh, anyway, so maayo ang Dios. Maayo gyud ang Dios. Amen. Okay. Do you agree with me karong buntaga that God is love and love is from God, and whoever does not love cannot express His love diha sa atong buhi ng Dios pinaagi sa pagampo? Agree ba ang tanan? Now, because this morning, salamat sa nigay, di karong buntaga, the title of our message nga pag-aambitan is How Deep is Your Love? Nga lagi mo. Ang title ang sa mensahe na to karong buntaga is How Deep is Your Love? Or AKA, express your love to God through prayer. Ready na ba ka? Okay. Sa 1 John 5:14 ngadto sa 15 ingon ang pulong sa Ginoo, we have courage in God's presence because we are sure that He hears us if we ask for anything that is according to His will. He hears us whenever we ask Him, and since we know this is true, we know also that He gives us what we ask from Him. Amen? Amen? So mag-iisgot ta karong buntaga about prayer, no? Siguro naasa ato dinhi hanas na kayo mahitungod sa prayer, no? Siguro naasa ato dinhi naga-pray every day, 3 hours every day, na siguro 1 hour every day, na ay 30 minutes every day, or basi na apoy, Lord, you know what I mean. Amen. Sorry sa maigo, but tuguting ang pulong sa Ginoo karong buntaga, mamuhat gyud sa atong sa tagsa ka kinabuhi. Okay? Anyway, what is prayer? No? Unsa man ning pray or prayer? Sa dictionary, akong gikuha ang definition sa prayer, nagingon ang si Webster Dictionary. Pray daw is to speak to God, especially in order to give thanks or to ask something. No? Ang prayer daw base sa dictionary is to speak to God, pakigistorya sa Dios, especially in order sa paghatag og papasalamat o pagpangayo diha sa Ginoo. Agree ba ka ato nga definition sa dictionary? No, pero na ako gikuha nga article, no, mas lalom-lalom nga definition about prayer o mas makarelate ta as Christian, as kanang mga anak katawhan sa Dios, mas makarelate ta. This article was written by Miss Lee Me. Mo na iyang name. Ug mo na iyang gingon, prayer. Prayer is one of the ways which man cooperates with God. No? Ang prayer isa ka pamaagi nga ang tawo nakikooperar sa Dios. No? It means which a man is touched by God's Spirit. It can be said that those who are without prayer are dead ones without spirit. Proof that they lack of faculties, no, or capability to inherit, to be touched by God, ang katong mga walay prayer. No? Without prayer, ningon ang article, without prayer, they are unable to attain a normal spiritual life. Much less are they able to follow the work of the Holy Spirit. Without prayer, Without prayer, they sever, no? Unsa man ning sever, or they cut off or they remove their relationship with God without prayer.
and incapable of receiving God's approval sa mga without prayer. Being someone who believes in God, the more you pray, the more you are touched by God. And such people have greater resolution, no? Or kanang, meaning sa resolution, act of finding, no? And more able to receive the latest enlightenment or having knowledge from the Lord, no? Kita ninyo ang definition sa usa ka tawo nga walay prayer o with prayer. No? Kato kong istorya, akong i-example para mas klaro. Pananglitan mga igsuon, kaning nagtindog dinhi, mao ni ang Ginoo, ako si Pastor Jake, no? Mao ni ang Ginoo, ako si Jake. Diha sa ubos mo ang kalibutan nagkagubot. Unsa akong i-illustrate. Si Jake, ako without prayer, munaog ko dire, maunsa ko sa kalibutan. Maapil sa kalibutan. Pero kung si Jake or ikaw karon nga naglingkod diha with prayer, kumin ka with prayer na ay nag-cover sa mga tubangan. Kung ikaw ni with prayer, tawag sa kalibutan nga kauban ni maunsa ka. Dili ta matandog. Klaro ba? No? Kung kita with prayer, God is with us. Without prayer, kita lang alone maadto sa kalibutan. Klaro? Klaro ba? Okay. This morning, no, kinahanglan po ka nga mo-agree na ko, based on my experience, sometimes it is very difficult to have a healthy or an active prayer life sa atong Ginoo. Labaw na kung wala na kay gugma diha sa imong kasing-kasing. Akong balikon mga igsoon. Dapat mo agree ka based on my experience, no? Sometimes usahay iski kung saan nato pugos atong kagalingon mo mata sa buntag, pero sometimes there is kanang kulang, no? Lisod i-maintain ang usa ka active or a healthy relationship diha sa Ginoo. Labaw pa di ay kung kanang imong kasing dinha wala na nay gugma diha sa Dios. No? Or kung ang imong kasing-kasing naanay kailog ang Dios sa Hello. No? Or kung ang imong kasing-kasing naanay kailog, no, naanay nagbinirahay dito sa may kasing-kasing, no? Instead ang Ginoo ra unta ang naa sa sulod, no? Mao na say hinungdan nga mahimong lisod kayo i-maintain ang ato ang prayer life diha sa Ginoo, sakto ba? And speaking of gugma mga igsoon, speaking of love, no? Because the title of our message today is How deep is your love? Speaking of love, no? Kita nga mga tao, no? Dili ta basta-basta mo love of someone or something. Una, siyempre kung wala ta kaila. Tama? Ikaduha, kung wala ka kaila, of course, dili ka makabaton og pagsalig ana niya or anang butanga or anang tawhana. Ikatulo, no? Labaw nga dili ta mahigugma sa usa ka butang or sa usa ka sa someone kung wala ka kaila o kung wala kay salig niya. Vice versa, no? I-loop na to, atong iloop, no? Naitulo ka butang akong gimension that was knowing, trusting, and loving, no? We cannot love if we don't trust and if we don't know someone nga gusto nimong i-love. Pwede ra na sa magtuyok-tuyok. Kung naay magkulang ana, dili mahimong perfect ang imong love sa someone or sa imong gusto nga i-love. Kung walay knowing, kung kulang ang knowing, kung kulang ang trusting. In other words, mga igsuon, sa lain nga pagkaistorya, kung ang usa day katawo, no, kung ang usa ka Kristohanon o usa ka katawhan sa Dios, wala na gani nagbasa sa pulong sa Ginoo, ato dayang nahimong nalimitahan ang tsansa sa pag-ila sa Dios. No, ug malimitahan nato ang tsansa sa pag-ila sa Ginoo, may resulta ni og pagkagamay or pagkaubos sa atong pagsalig sa Ginoo. O kung maabot na nga ning ubos imong pagsalig ug pag-ila diha sa Ginoo, mo resulta ni dayon ni siya nga dili dayon ta malahutay sa atong paghigugma ug sa atong pag-express sa atong gugma diha sa Dios pinagi sa ato ang
mga pagampo. Kay nga naman, naay nagkulang. No? Katong tulon, knowing, trusting and loving. Kung naay makulang na, kay chain man na siya, sumpay man na siya, kung naay magkulang na, naay mo resulta sa atong gugma. Diha sa Dios. No? O karong buntaga, amen pa ba ka diha? No? Excited pa ba ka unsa mong yun tumong aning tawhanan kay istorya sa mga tuwangan, no? Igon ko or mabless ta sa pulong sa Ginoo karong buntaga. No? Ay ning ingon og igon. Salamat, no? Okay. Gusto ko mangutana ninyo ani nga pangutana. Dili na ninyo kinahanglan tubagon in front sa dagan, but gusto na ko nga imo ning hunahunaon ug imo ning tubagon kauban ang presensya sa Ginoo karong buntaga. Okay? Question number 1. Kumusta ang imong prayer life? Ayaw kong tubaga ang Ginoo. Second question, naka-express pa ba ka sa Ginoo? Unsa kalalom o unsa kadako ang imong gugma sa imong buhi nga Dios o sa atong buhi nga Dios? No? Tubaga lang na kanang think of it nga ikaw ra ang Ginoo ang naa diha karon. Third question, or basin wala na nay gugma sa Dios diha ug mo nang dili na ta makalahutay every morning para moampo sa atong Dios. No? Asama sa kong gingon ayaw nagtubaga, ayaw ko pakita og facial expression nga nasubo ka, no? Ang Dios ug ikaw ray nakabalo sa mga tubagan ng tulo ka mangutana. Amen. Tungod kay karong buntaga naatay katunan, no? Dili ti ka ig-on but kita tanan, ako dili ko exempted, no? Naatay katunan, no? Og naatay i-apply, no? Atong obserbahan unsa may nahitabo aning mga tawhanan. Ako i-share ninyo nga tulo ka mga actually 4 ka mga character sa Bible nga grabe kung muampo. Kung muampo, kulang ang 3 ka oras sa isa ka adlaw. Kung mag-pray ning mga tawhana kanang kung orag magampo ni sila kanang murag wala na ugma kung magampo. Grabe sila ka passionate silang istorya sa ilang relasyon diha sa ilang Dios. Ngano kaha, no? Karon muntaga mao na atong pagahisgutan ug kanang tabangi ko nga mukuha ta og nga technique o mukuha ta base sa ilang nahitabo nila, mahimo na tong makuha ug ma-apply pod nato sa atong mga kinabuhi para kita mahimo tang masama nila. Nganong ingon ana sila ka grabe moampo sa atong buhi nga Dios. Naapa ba ka diha? No? Kani nga mga karakter, akong ginganlan ni og si Abraham ug si Moses, familiar? Ikaduha, si Samuel, familiar? Ikatulo, si Daniel, familiar? Okay. Unsa may gihimo ani nila, no? Ganong kani may angay natong tan-awon, ganong may kani ang ato ang paminawon karong buntaga. Unsa di ilang gihimo nga pwede natong ma-apply pod sa atong kinabuhi? Because I believe kung naay gibuhat ang Dios nila, kanang Dios nga naay nagbuhat nila og nindot, the same God nga atong gi-worship ganiha. Kung gitagaan sila og nindot, kita pod kung makopya nato how they pray to their God, no? Makuha po nato kay maora ni nga Dios ang atong ampuan og gisimba karong buntaga. Okay? Let's go to Abraham and Moses. Okay? Si Abraham ug si Moses, they were praying for sinners or sa mga tao nga makasasala. No? These men pleaded with God for unworthy people who were about to be consumed. In the book of Genesis, chapter 18, verse 16 to 33, dili na ako nabasahon para dili ko ma-short sa time. Ako na lang i-shortcut ang story. The story, mo ni katong panahon sa Old Testament, no, nga ang Dios was about to destroy Sodom and Gomorrah. Familiar? Why? Because of the sins nga gipangbuhat sa mga tao nga naa sa Sodom and Gomorrah. Because of their sins and disobedience diha sa Ginoo. And what happened? Si Abraham, no, sa dihang kita niya nga hapit na i-cancel or i-crash out or pagasunugon sa Dios ang mga tao sa Sodom and Gomorrah, Abraham prayed, no? Nag-ampo siya, o nakikistorya siya sa Dios, naninghangyo siya nga dili na lang i-destroy or sunugon ang maong syudad.
Kay basin Lord, nga na siya, basin Lord, napay mga disente nga mga tao nga wala nagbuhat og sala anang napita. Iyang gipungutan na ang Ginoo, Lord. Kung naay 50 ka mga disente nga tao sa Gomora, imo bang sunugon gihapon, Lord? Imo bang patyon tanan? No, nag-istorya sa Ginoo. Ning bargain siya, Lord, basin Lord, naanalay 45 ka mga disente nga mga tao sa Gomora, imo ba gihapon sunugon, Lord? No? Sige sila hinangyo ay nabot sa Lord, basin na ay 20. Lord, basin na ay pulo nga nabilin. No? Si Abraham, nakabaton siya og heart, no? Nga muampo sa ubang katawhan. Ngano ka, ato nang hibaluan karon. Ikaduha, sa to'y pares ni Abraham, si Moses. No? Si Moses, sadiyang siya na'y nagdala sa Numbers 14, nagdala sa katawhan sa Ginoo, sa Israelites. No? The Israelites, kanang nahimo silang disloyal sa Ginoo, nahimo silang disloyal kang Moses as the lead out from Egypt and help them, no, na-experience nila ang kamaayo sa Ginoo, mauning wali atong Sunday, sa ilang paglakaw sa disyerto, na-experience nila nga naay nagpandom nila sa gabi, naay nagsuga nila, na-experience na nila, gigutom, gitagaag pagkaon, giyuhaw, gitagaag tubig, but still, no, nangayo, ning request sila ni Moses nga pwede ba tagaan sila og another God or kanang small letter God or Diyos nga ilahang simbahon aside sa Dios nga naghatag nila nagpakita nila gahom ning hangyo sila, no, ug nasuko ang Ginoo nila. Nganong unsa may nahitabo ni Abraham ug ni Moses, nganong nakabaton sila ng heart, no, to pray for others? Simply because, no, si Abraham and Moses, they knew during sa ilang panahon, sa ilang paki-experience sa presensya sa Ginoo, nakita nila nga kapag ang Ginoo gani masuko sa ilaha, pag naagi di makalapas sa mga katawhan sa Dios, makalapas sa Ginoo, no? Ang mga tao diha sa diyang masuko ang Ginoo, diha mamatay gyud dayon, no? Sa ilang experience sa pagkikauban sa Ginoo, nakabaton sila og kaluoy sa mga katawhan tungod kay every time nakita nila masuko ang Ginoo, kumingon ng Ginoo og erase na ni patyo na ni kay nakasala patay gyud diretso. Sa ilang panahon direct ang judgment sa Ginoo. Kuha ninyo direct. Kumbaga, kung ang Ginoo ni nagwali diha sa tubangan ato diri sa ubos, yun, while nagwali ang Ginoo nakakita siya nakatulog or nag-text, kumingkag direct ang judgment, kumingon ng Ginoo, karon dayon kanang nag-text ug nakatulog, patay. No? Yun ana ang judgment sa ilahang panahon. We are so blessed nga sa atong panahon dili tayo na mga igsoon. No? Because ang Ginoo is grasya o gugma. Hallelujah. Second example mga igsoon, isa sa mga characters sa Bible, no, si Abraham ug si Moses nakabaton sila heart to pray sa ubang tao. Ang ikaduha kani si Samuel, no? Naani siya kanang persistent in praying. No, unsa man ang pasabot ang Bisaya sa persistent kasi nakabalo. Makanunayon nga pagampo, no? Mao ni si Samuel. First Samuel sa Bible sa 1 Samuel 7 chapter 7 verse 5 to 13. Dili na nako basahon pero mao ning nahitabo. This was the time nga ang mga Israelites, no, napildi batok sa mga Palestinians ug nailog sa mga Palestinians ang covenant back sa Ginoo, no? Sa dihang nabalaka na ang mga Israelites kauban ni Samuel, no, tungod kay nakasala sila, mao nang napildi sila, hapit na gyud sila mahurot, no? Nakita ni Samuel na kinahanglan niya i-lead ang mga Israelites, ang katawhan sa Dios into prayer and mga islag pasaylo sa ilang mga sala. No, kay gamay na lang sila, hapit na gyud sila napildi sila ang kontra sa mga Palestinians, no? While nagpray sila mga igsoon, while nagampo sila, no, ang covenant box nawala sila while nagpray sila sa Ginoo. No? Mo na yung experience si Samuel nganong persistent siya sa iyang prayer. While nagpray siya, the Palestinians were planning to attack them. No? Kinsa man guwi makadaog, nagampo biya igsoon, nagampo din atakon mo sa inyong mga kalaban. No? Wala gyud mabilin nila kung
kung walay gahom sa Ginoo. While they were praying, nangais lang pasaylo sa Ginoo, ning abante ang ilang mga kontra, the Palestinians, ning abante kay atakon sila. Mao ni ang experience ni Samuel, no? Sa diha nakita sa Dios nga padulong ng ilang mga kontra, ning struck ang clap of thunder sa ilahang mga kontra, no? Gikilatan sila sa Ginoo. Wala sila nag-prepare silang mga armas, nag-pray ra sila. Kauban silang leader ni si Samuel, nag-pray sila. Pag-abot silang mga kauban, gikilatan ilang mga kontra, ug nanagan, ug ilang gipanggukod, ug ilang gipatay, ug na-defeat, ug wala sila napilde sa ilahang kontra ng mga Palestinians. No? Si Samuel, ning experience siya, ug naka-witness siya, unsa kag how great God's power, ug giunsa sa Ginoo pag-defeat ang ilang enemy. Kana bitong, kung baga sa chess pa, namatay na ka ba? No? Kung baga sa racing pa, hapit na naabot ang first, napaka sa last. No? Kung baga sa basketball pa, 3 seconds nilang, ang score sa kontra, 100, ikaw 1 pa. Yun na ka-hopeless. Pero tungod kay, nag-ampo sila, nag-confess sila sa ilang mga sala, mga igsoon. No? Itabangan sila sa Diyos. Mo na ang experience, nga nung nihimo siyang persistent sa pag-ampo sa iyang buhi nga Dios po nato. No mo na iyang experience. He saw the great demonstration of God's power and deliverance sa iyang mga kontra. Ikatulo, si Daniel. Unsa man ni si Daniel? Si Daniel consistent in prayer sa tibuok niyang kinabuhi. No, unsa man ning consistent? Humingin kag consistent kanang kung nag-set siya sa iyang alarm og alas 4 before siya mo trabaho og alas 7, nag-set siya alas 4, alas 5, alas 6 mo na iyang prayer time. Wa gyud siya palpak mga igsoon sa iyang tibuok kinabuhi. Consistent No? So pag naligo sila dagat gahapon, pagkabuntag, dili siya mo palpak sa iyang prayer. Kay mao na definition sa word nga consistent. Si Daniel, consistent in prayer all of his life. Sa batanon pa siya, sa chapter 2 sa book of Daniel, no? Sa diha nang apply sa nga mahimong manabaho sa munisipyo sa ilang gingharian. No? Prayerful na kayo si Daniel, no? Mahinampuon na kayo siya, wala siya ning tipon atong mga gipang-hire nga mga on sa pagkaon kanang harianong pagkaon. Kung dili, no? Ning kaon nang sila og tubig og vegetables para mahimo siyang healthy. No, and naabot ang panahon mga igsoon nga ang ilang hari or si King Nebuchadnezzar, no, naay nightmare, o mo sa nightmare kanang damgo nga dili maayo, no, og gipatawag sa maong hari ang tanang magician, sorcerers, mga mananagna, mga manalabtan, manghihilot, gipatawag tanan para mo interpret sa damgo sa hari, pero wala mi isa nila ang naka-interpret. Pero si Daniel, a prayerful, kaayo, consistent in prayer, nagampo siya nga, Lord, tagaay ragog ko kung sa ni interpretation aning damgo ni King Nebuchadnezzar. No? Tungod kay mahinampuon siya, ang pabor sa Ginoo, gihatag siya, gi-reveal siya ang mong damgo, ug na-interpret niya ang dream sa hari. Daniel, consistent in prayer all of his life. Pagkatigulang niya, no, ang hari, nagpasa og resolution sa ilang city nga walay lain mong simbahon, gawas nako, dili mo pwede magampo nga dili sa ako o sa inyong Dios ra, bawal na. No, nagpasa og resolution ng maong hari. Pero si Daniel consistently nagpray, nangabri pagbintana. Walay pagkahadlok. No? Ug tungod ato, nakitaan siya sa mga sismoso, gitugan siya sa hari, o gibutang siya dito sa pit, sa lions din, no? Sa langob nga dahin na mga lion. But because Daniel was consistent in prayer, maski iyang buhok mga igsoon, wa gyud din taon hikapa sa lion. No? Because, nga naman, consistent siya sa prayer. Kabalo siya, unsay capacity. Kabalo siya, unsay pwedeng buhaton. Kaya nga nung nakabalo siya, kisigi siya gampo. Nga nung nakabalo kasi sige siyang nakaistorya. Nga nung nakabalo kasi sige siyang basa sa pulong sa Ginoo. Nung mo nang nahimo silang ingonana, nahimo silang
nahimong ningon ana ang ilahang mga kinabuhi, no? Unsa man day nahitabo ani nila mga tawhana kani akong gipang tawag, no? These men, nganong they prayed persistently, why they prayed consistently, at nganong nakabaton sila og heart to pray for others. Simple mga igsoon, because naka-experience sila o nakita nila ang great display of power sa Dios sa ilang kinabuhi. Amen? No? Sa ilang mga sitwasyon sa ilang kinabuhi. Always remember na ang Dios nga nagtabang nila, the same God, nato diri karong buntaga nga atong gisimba o gi-worship kanina buntag. Dayon, if naay great power nga nakita aning mga tawhana ug na-experience nila, no, kung naay great power nga na-experience nila sa ilang Dios, sa ilang panahon, same display of power ang pwede natong ma-experience. Kung na-experience nila nga, grabe ang Diyos ning tabang ni Samuel sa panahon, sa kahadlok, sa kalisod, the same God, no? Pwede po natong ma-experience ang ilang na-experience, mga igsoon, no? As long as we pray nga sama nila, no? Kanang pag-pray ba nga, kanang nagsalig yun ta ba? Nakasulay ba mo kanang, kahinumdum ko sa bata pa ko ba, kanang pato ko sa mong eskwelahan, dili magkukuda ko og profile, gamay jud kay ko, ako mga classmate dagko. Ining mugawas na gani ko sa among campus, diha man mi sa Ubal. Ining gawas na gali ako dito susnaag ito mga bullying, ang mga dagko kaayo. Magbitbit gani ko plastiko og julin mga igsuon. Kung ilahang kuhaon, wala jud ko'y mahimo. No? Kuhaon gani wala na pud ko, muhilak ko sa tago. Iyakin ko, muhilak lang ko, magpapalit na pud ko lain sa akong papa o mama. Wa sila kabalo na unsa pero gikuha day, no? Pero one time, isa sa mga nagbully nako diha sa Amuada sa San Pedro, nga sa gagmay pa mi pareha mi kadak-a. Ikuhaan mi niya o kanang mga guma sa tirador na mo ba. One time, no, kanang medyo ning dagko-dagko nako. Nakita ko atong nagbuli nako, di ko makalimot siyang naong magkipirtim gyud akong sukuha kay pinalit nako, pinangayan ako sa kong lolo ang 5 pesos gipalit og guma gi-embargo lang. No, di ko makalimot siyang naong. One time nganing dako nako, dili po siguro kay dako. Nakita mi ug katong bataa, tungod kay bugoy kay siya, sayo kay siya nagbisyo, murag wala na siya ning tubo ba, nahimo siyang nasalot. Kita na mo, uy, mo magining bataon niya mas dako pa man ko niya. No, naulaw gid sa mga igsoon ning duko siya. Kato nga feeling ba? No, kana bitong feeling nga gibiay-biay ka pero naabot ang point nga naa na kay gisiligan. Naabot sa ko nga ning dako nako pwede na ko siyang bulihon, no? Kana nga sitwasyon sa tong kinabuhi ba nga ning agi ka kalisod pero tungod kay naa kay gisiligan. Akong balikon. Kanang sitwasyon na to nga nagkalisod ka, nga hapit na ka mo give up. Pero tungod kay naa kay gisaligan nga Dios, no? Kanang nga feeling ba nga, oh no. Pwede na ko ning tikangan. Pwede na ko ning tabukon. Because na ako Dios nga gamhanan. Kana nga feeling mga igsoon. Kung na-experience nila ang great power sa ilang panahon, pwede na itong i-experience. Ang problema, basin wala nakaga-experience o kumaayo sa Diyos sa imong kinabuhi. Kaya naay something nagkulang sa imuha. No? Basin giteksan ka sa imuhang network pastor, nag-devotional na ka, ano mang hilabot man isa na ko, nga nagampo, magigos Ginoo. Basin na ay kulang, pwede unta kay natong i-experience ang ilahang na-experience. Pero basin, wala na nimo gipanumbaling ang imuhang prayer time. Basin wala na nimo gitagaag value or bili ang imuhang pakikistorya sa Diyos every morning. No? Kay kung ang tao nga mahinampuon, protektado sa Ginoo. Ang tao nga mahinampuon, dili basta-basta matandog sa problema. Una ko gikuha nga quote sa internet about prayer ningon dinhi. Basin ikaw ni, tanaw na nimong tapad. Mao dili. Ingon ang quote ha. If you pray when you're in trouble, kung nag-ampo ka nga na in trouble ka, no, then you are in trouble. Nasabtan ninyo? Kung nag-ampo ka nga naa ka sa sitwasyon nga problema gyud na nimo. Kaya ang pag-ampo, dili lang panahon sa you are in trouble.
Ang pag-ampo, ang pagduol sa presensya sa Ginoo panahon sa kalipay, sa kadagaya, sa hirap at ginhawa, no? Mao nay pag-ampo, pero kung nag-ampo lang ka in times of trouble, then you are in trouble. No? Prayer, mga igsoon, does not change God. Ang atong mga pag-ampo dili makausab sa Ginoo. Ang pag-ampo ni Ate Gemma dili makausab sa Ginoo. Ang pag-ampo ni Pastora dili makausab sa Ginoo. Ang imo ug akong pag-ampo dili makausab sa Ginoo, but makausab na sa kinsa ka nga nag-ampo sa Dios. Ang usbon dili ang Ginoo kun dili ikaw ug ako. Agree ba ka na? Amen ba? No? If we pray, kung maampo data, we become closer to God. And if we're close to God, just like this man nga atong gihisgutan, kita pod, we can experience the miracles, no? We can see the great display of power sa Ginoo sa atong nga tagsa-tagsa kinabuhi, sa atong sitwasyon, sa atong problema. You can experience the power, the great power of God sa imong kinabuhi. No? Sumubok lang kayo mga igsoon karong buntaga, no? Na ako'y 3 points nga prepare how to pray effectively. Sa mga note takers, number 1. Unsaon nga how to pray effectively. Number 1, no? Have courage in God's presence. No? Kung wala kay courage sa presensya sa Ginoo, lisod kaayo iampo sa Ginoo, no? Have courage in the presence of the Lord, because for with God nothing is impossible. For with God He is our strength. Our God can move mountains over the seas, mga igsoon, ug makabuhat siya sa mga imposible nga butang atubangan sa katawhan, atubangan sa mata sa katawhan, no? And He is mighty. He is powerful. Bisan pa iya na ganing napildi ang atong kaaway, ang enemy, ang yawa gipildi na gani na sa Ginoo. No? Mao na, we need to have courage. Dapat makabaluta ana nga mga butang, no? Para mahimutang epektibo sa atong prayer. Of course, natural. Kay kung pananglitan, naiusad ni ka kanang magician, nga wala jud ko kaila, gikan sa baryo lang, then nagbutang tag-PC din ha, padulong dito sa pantalan. Musakay siya bike sa PC. Dayon maingon siya, Jake, sakay nako kay magbike ta padulong sa pantalan, mulatay sa PC. Musugot ba day ko? Di ba di ko makabaton og courage nga mukuyog or musakay o musugot o mutuon niya, kay nga naman wala man ko kaila niya. Wa man ko kabalo, wala man ko'y kanang background about niya. Pero ang Diyos, no, kung magsige kag basa sa pulong sa Ginoo, kung sige kag ampo sa pulong sa Ginoo, makaila ka unsa siya, makabutot kag courage, mahimo kang epektibo sa imong mga pag-ampo, sa imong pakikistorya sa Dios. Second point, mga igsoon, tuhui, every time mag-ampo ka, believe that God can hear you. Dako kay ning problema, no? Kay kung nanawag ka sa tawo, nangayo kag tabang sa usa ka tawo naa sa Amerika pananglitan, pagtawag nimo ang cellphone number, ana siya nga, oh, sige, mularga naman jud ko Amerika karon. Pag abot na ko dito, kanay imong problema, tawagi ko kay padalhan ti kag tabang. Sige, mao ni ko number ba, sulat na number. Pag abot dito, no, mao ni ning adlaw nga problema na ka, nanawag na kasus ang pag-save sa number, kulang man dagay sa ka digit. Sa ganito, 1, back, dial 1, di man mo. 2, di man mo. Pila ka buk numero mga igsuon, mabalaw kag ko ano, kanang lisod kaayo, nga mangayog tabang sa usa ka tawo nga dili maminaw or dili makadungog nimo. No? For us, nga makabaton ta og kanang mahimong epektibo ta sa atong pag-ampo, dapat mutuo ka, dapat you believe that God can hear you. Every time you ask, every time you call. 2 Chronicles chapter 7 verse 14 ngadto sa 15 ingon ang pulong sa Ginoo. If they pray to me and repent and turn away from the evil things they have been doing, then I will hear them in heaven. I will forgive their sins and make their land prosperous again. I will watch over this temple and be ready to hear all the prayers
that are offered here. No? Ang Dios dili siya bungol. Ang Dios dili siya butanga, dili niya madunggan o dili niya makita ang atong sitwasyon sa kinabuhi. No? Siguro wala lang na naabot, no, wala naabot imong gipaabot kay nagpaabot ra ka ug wala gyud ka nangayo sa Ginoo. Ug wala gyud ka nakikistorya sa Ginoo, Lord, wala na koy bugas. Igsuon bugas ra na. Ang giingon sa pulong sa Ginoo, God kan makahimo sa mga imposible nga butang atubangan sa mata sa tao. Lord, wala na ko'y kwarta, dili na ko kasimba. Lord, lisod kay Israel Group, wala ko'y motor, igsuon. Little things ra na atubangan sa Dios. Kwarta, gamay ra na atubangan sa Ginoo. No? Just believe. Sige mo, ampo katuo nga ang Dios nakadungog nimo. Katapusan, o ikatulong nga point, mga igsoon, para mahimot ng epektibo sa atong mga pag-ampo. Dapat kabalo ka unsay capacity sa Dios to provide unsay iyang ihatag kanimo. Kay kung mangayo mo na kog 1 million, then wala ko'y 1 million, nasayop mo pangayo. Pero mangayo mo ni Bill Gates og 500,000 nga bilyonaryo siya, kana no, wala ta nasayop. Samot na ko mangayo tas Ginoo. No? Samot na kung makabalo ka sa kapasidad, unsa day pwedeng ihatag sa Dios sa ako. Samot na kung sige tagbasa sa pulong, sige tagampo, makabalugyog ka. No? Makabalugyog ka unsay plano sa Dios nimo. Makabalugyog ka unsa day gustong mahitabo sa Ginoo sa kung kinabuhi. Nganong ingunani akong sitwasyon mao day ni. Mao day ni gusto sa Ginoo. Nasayop day ko wala day nako gi-follow. Because every day ang Dios mga igsoon gusto siya ang i-prosper ka. Gusto siya nga i-secure niya imong future. Gusto siya nga tagaan tag kaugmaon diha sa Ginoo. Basin wala lang kakabuluan na mo nang sa imong prayer, Lord, imposible man Lord oy nga makabaton ko ani. Imposible man Lord nga makahuman kog eskwela Lord oy kay no kita ra day mo wala nakabalo sa unsay capacity sa Dios. Kita ra day mo wala nakabalo unsa day pwedeng ihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Noon sa tong third point na to, hibalui or know that God's capacity to provide what you ask. Nagingon diri sa Mark 11, chapter 11, verse 24. Ingon ang pulong sa Ginoo. When you pray and ask for something, believe that you have received it and you will be given whatever you ask for. Klaro kay mga igsoon. No, akong balikon. Kung mag-ampo day ka, ug nangayo ka og bisin unsa sa Ginoo, tuhui nga imuha ng madawat ug mahimo na nimong madawatan bisag unsa pa na ang imong pangayoon sa Dios. Mouna ang Ginoo mga igsoon, no? Kinahanglan lang nato is kanang atong i-strengthen ba? Kinahanglan na nato klarohon ba? No? Klarohon nato nganong nag-ampo mo ko sa Ginoo, mao mo gitudlo sa kong leader no. Nganong nagdevotional mo ko requirements mo guni sa iso, dili igsoon. No? Kaya ang pag-pray, ang pagkigrelasyon sa Ginoo is mo na yung measurement unsa kalalom imong gugma sa Dios. How deep is your love diha sa Ginoo? So to ba kung nag-ampo kag 3 minutes isa ka adlaw, ana kagamay imong gugma sa Ginoo. Nganong na may mga tao nga ana, wala sila kabalo unsa day pwedeng buhaton sa Dios nila. No? Pero gampo kag morning, afternoon, evening, kana nakasabot na no nga naa day plano ang Dios. No? Sige nagbasa, no? Nakahibalo na, knowledgeable na, no? Mayong tao pa na siya sa baroy, anang mayong laki sa baroy, no? Kay nagsigi siya basa sa pulong sa Ginoo. Mo nay pwedeng mahitabo na to sa dihang mahimo tang mo pray, no? Mo nay mahitabo na to, mahimong epektibo ang ato mga pag-ampo, no? Sa diha ding naatay courage sa presensya sa Ginoo, wala tay pagduha-duha, no? Mo nay mahitubo sa ding butuo dayta nga ang Dios makadungog, no? Maski pagkulang ang cellphone number nga gihatag sa imo, ang Dios dili kulang cellphone number. Just pray, no? Pray sa imong room, pray sa bisag unsang orasa.
As long as your heart, no, kanang connected sa Ginoo, then God can hear us. No? Ug dapat makabaluta sa capacity nga pwedeng ihatag sa Dios. Sa katapusan, mga igsoon, 1 John 5:18-19, ingon ang pulong sa Ginoo. We know that no children of God keep on sinning, for the Son of God keeps them safe, and the evil one cannot harm them. We know that we belong to God, even though the whole world is under the rule of the evil one. We live in union with the true God, in union with His Son, Jesus Christ. No? Pray and confess all our sins. Again, have courage sa presensya sa Ginoo. Believe that God hears you and know, no, hibaloi nga ang Dios, unsay capacity sa Dios nga pwede niyang buhaton sa ato. No, atong palakpakan ang Ginoo mga igsoon. Daghang salamat sa pagpaminaw. Akong ipasa ni Pastora ang Nabakay nga dawat nga bagong butang about prayer. Kadugay-dugay na akong kuan aning prayer. Naagyo mga bagong butang nga ipadayag sa Ginoo sa dang open ang atong heart bitaw. Kanang nanapod by kuan ba kanang pinaka-simple ba? Simple lang jud kaayo. No nga simple lang kaayo nga gusto sa Ginoo nga ay mo pong simple sa atong pagbuhat. Kay naanad manggod ta sa una nga ang pagampo bitaw kanang kapoy kaayo bitaw ang pagampo. Sa wa pa ta na Kristiyan kapoy kay pagampo. Akong papa kada buntag mamukaw. Say pitiun pa mi kay mangluhod mi atong altar. Guak kay pagampo balik-balik then magampo ta makatulog. Murag nakuan bitaw nato na, murag nadala gamay ba? Nga ang pagampo murag hago, pagampo kapoy, pero gisimplify sa Ginoo ang prayer. Pero dili pud ta di ay makahimo pagampo aniya klas pagampo kung wala ta makabaton sa espiritu sa Ginoo. Ang espiritu sa Ginoo manggod mo na mo connect sa Ginoo. So ang taong luwas privilege kaayo kung iyahang tagaag panahon ang prayer. So salamat kay Jake. Ningon lang ko diri sa ako ang comment sa ubos nga prayer is the only way. Bugtong gyud nga pagi. The only way God can help you. Bugtong paagi nga katabang ang Dios nimo. Makatabang ang Dios nako, makatabang sa kong pamilya, makatabang sa church, makatabang sa pagadian, makatabang sa nason. Makatabang sa kalibutan. Kang prayer maugyod na ang sa prayer ang kamot sa Dios makalihok. Amen. So kung sa ato ang personal kulang ang atong nadawat sa Ginoo, ato pa unsay kulang nato? Unsay kulang? Prayer. Ang prayer manggod di lang kay pangayo permi. Give me, Lord. Prayer, ingon pa nga itong magwawali, is talking to God. Pakig istorya ra gyud. Sa atong reklamo, ato pag yung butang sa Facebook. Ano ipitang pang mas Facebook rang imong ulay bugas? Nag-away mo ni kuan, lonely kay ka. Pag mata ni mo, may dayag, wake up lonely. Naa sa Facebook. Ano din mo ang Ginoo pag mata mo, Lord, go lagi kaayo ko karon. Sa may matabang nato anang Facebook. Di ba? Sa may matabang sa mga tao nato. Naara siguro matabang ang ato ang kauban sa balay. Pero, matot pa sa atong magawali, ang dunay kapasidad nga makatabang nato sa tanang panahon ug sa tanang paagi, only God. Oh. O kay nakabaton man ta Ginoo karon, ano di man nato na pahimuslan. Sa una sinita gidaog-daog. Pagbati, una-una. Naka-experience siguro mo, bisan sa pagbati. Ako, bisan pagbati, akong istorya sa Ginoo. Pagbati, maayong pagbati, dilimayong pagbati. No? Munang ingon ko atong magawali, usarag yun di ay, ang tao di ay nga istoryador sa Ginoo kay nahigugma og nakaila sa Ginoo. Kay kung dili bitaw nakahigugma o nakaila, ngano istoryaho po na to sa nung sekreto no manabi pa lang na. Di ba? Manabi pa lang na. No?
Kaya na uban, nagsaba ha? Pag-utro mo, ha? Sarap na akong istoryahan. Ning katay na tanan. Ingog ay saba. Ingnon po din yan kauban. Ay saba. Pag-abot tapos pikas, ay saba. Pero ang Ginoo, bisan pag pinakalalong ni mong sikreto, magtiayon, experience na ako. I talk to God. Ano man, di manglibak, mutuwag lang. Mutabang ra gyud ang Ginoo nato. So, igsoon, naaba kay nabitbit karon sa imong sulod, sa imong spirito. Kulang gani tag pag-ila sa Ginoo, kulang putak pakigistorya. Simple lang gani kay bisag parkingan gani mo yung kulot pagitaw ko. Asa di ko parkingan ni Lord? Di ra ko kabalong parking. Kabalo kay igsoon. Doon na day ka mo tindog. Siya, ma'am. Giyahata ka, ma'am. Pagkabot sa ubos ko, Lord, mangita, taong ko parkingan, Lord. Kanang, di ko maglison. Pagtanaw ko na, Lord, kato, Lord, tuyo ko balik, kato, Lord. Ingon, anak ra kasimple ba? Inaanak ra gyud kasimple. Lord, asa ko karon agi, Lord. Labi na katong bag-o bitaw diha nga kanang muagi kay dito gigamayan ang karsada dito namo. Tungod sa kahangol sa lute. Gamay. Kulisod na kay pagsulod na ko Lord. Lisod po kumusulod diri. Asam ko agi, Lord. Mo try ko no ta dito sa ibabaw, Lord. Kabalo kay igsoon pag naog ko. Ay, salamat, Lord. Successful ta sa pag... Amen. Ako kabalo ko nga nagibuhat na ninyo. But ang reminder bitaw nga makabuhat na punta. Padayon na punta pagbuhat, no? Ma-encourage na punta pagbuhat, no? Manindog mo mga igsoon. Hallelujah. Kasi gitayan na itong mga dila. Spiritual nga tongue. We have spiritual tongue and we have physical tongue. Doon na tayo spiritual nga dila. Doon na po tayo physical nga dila. Ang physical nga dila, gamay-gamayon daw na to. Atong hatagag, dakong nga panahon na tong spiritual nga dila. Spiritual na to nga kanang life bitaw na to nga makaingon ta ba nga kung naluwas ka igsoon, privilege nimo makaistorya kas Ginoo. Wala nay nag-ulang diha. Wala nay nag-separate nimo. Diretso na. Diretso na. Ang prayer in the name of Jesus. Amahan sa ngalan ni Jesus. And your prayer, madala na. Ang atong prayer is incense. Insinso na. Kabalo ka, humot na. Atubangan sa Ginoo. Samtang mudo ko tasang pulo karong buntaga, kumusta man ka? Ligahin ba kag time? Mga men of God, nganong natawag sila, mga heroes of faith, because their lives, ang ilang kinabuhi, nagtuyok diha sa pag-ampo. Ang ilang kinabuhi, successful sa Ginoo, sa bulhaton, sa ministry, sa pagpagamit, because kaila sila. Ang ilang pakikistorya sa ilang Diyos, doon nagyo'y resulta. Maybe ning undang na ka sa kabisi. Maybe hinahikwa na kayo ang pagbasa sa Biblia. Because you have your reason, kaugalingon nimong rason. Nganong wala na kay time sa prayer. Devotional time. Ang devotional time naglangkob na igahin na panahon sa pagkig-istorya sa Diyos. Sa pag-awit sa Diyos. Sa pagkig-istorya sa Diyos. O ang pag-istorya sa Diyos nato mao nang pagbasa sa Biblia. Mao na ang atong katungod nga gihatag sa Ginoo. Kung di nato na ugmaron igsoon, madugay ang trabaho sa Diyos. Sa imong life, sa imong family, sa church, sa pagadian. Daghan kay tag istorya sa Ginoo. Sa among palibot karon, daghang mga batan-on gikan sa eskwelahan, magtapok-tapok, wako kawal kung sa gipangbuhat nila. But samtang nahibala na ako, I pray to God, Lord,
gi-cancel nako ang trabaho sa yawa sa mga batanon. Because I know only the hand of God makahimo sa pagputol nila sa mga butang nga gibuhat sa yawa. Kita di ay ang dunay katungod to intercede in behalf. But pasabot, bisag dili kita nakinahanglan, ang mga tao nakinahanglan, kita di ay mo'y musulti sa Ginoo aron makapamuhat ang Diyos nila. In behalf sa atong syudad, in behalf sa atong nasod sa Pilipinas, kami ninyo mga igsoon, ang mga tao sigig bagulbol sa atong presidente, sigig bagulbol sa kalisod, taas ng palaliton, pero wala jud makahimo sa pray. And dili ni mahitabo sa mga Kristohanon. Wala tayo reklamo, ours is to pray. Lord, kinahanglan namong presidente kaalam. Lord, na kinahanglan namong nasod, Ginoo, matangtang sa poverty. Prayer changes things. And this morning, unsa may imong bago sa imong kinabuhi, unsa may problema nga imong gibitbit, unsa may pakinahanglan nga nasa imong atubangan karon di atubang, unsa may imong gibuhat, nakita nimong pamilya nimo, siguro nakita nimo ang church, unsa man ang need sa church, unsay kinahanglan sa pagadian, milihok ba ka sa prayer? Kung wala igsoon, why not start now? Unsay mabuhat nato? Dako kayo. Kitay mga tao nga dunggon sa Dios atong prayer. So let's do it this morning. Let's exercise atong spiritual nga tang. Ablihan na atong mga babaan. Let's get one right with God this morning. Lord, ako Ginoo mo presentar sa akong kaugalingon nga mahimo kong galamiton nimo diha sa mga pag-ampo. Igsoon, I know do na kay need, do na kay pagkinahanglan. I know do na pagkinahanglan imong pamilya. Kung imo lang tanawon ang siyudad sa Pagadian, doon ay pagkinahanglan. Atong nasod sa Pilipinas ay pagkinahanglan. Magpagamit na karong buntaga diha sa mga pag-ampo. Magkauyon ba taning buntaga, Igsoon? Let's come to prayer, Igsoon. Basing doon na kay personal need. No? Doon na kay pagkinahanglan. Pagkinahanglan sa imong kaugalingon. Trabaho, basig sige lang agreklamo, pero wala ka kaampo sa imong boss, wala ka kaampo sa mga kauban mo sa trabaho. Doon na kay problema. Let's come to God this morning. Una-una ako na imong kaugalingon sa imong pamilya, kumusta man, nangaluwas ba? They need prayer. Ang atong church needs prayer. Nga karong tuiga, moabot og madaghan pang musimba sa Ginoo sa espiritu kamatuoran. Nga karong tuiga, daghan pa mga leaders ma-raise up. Let's come to prayer this morning. Igsoon, kauban makanako karong buntaga. Sige, open our mouth and start to pray.